Miulbo ang tensyon sa usa ka barangay sa General Santos City human anaa kuno sa 200 ka mga armadong lalaki ang nagpahigayon og demolition sa ilang lugar. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara, nagkaguliyang ang mga residente sa Purok Consuelo, Barangay Labangal sa General Santos City. Human gisugat ang ilang kabuntagon sa mga kalalakihan nga nagdemolish sa ilang balay ni adtong adlawng Domingo. Kalma. Walay mo balos, yung gwardiya. Walay mo balos. Pulis! Nagdinaganay na kini mga taong nga dunay bitbit nga mga bara ug sundang palayo sa lugar kung asa madungog ang mga buto sa pusil sa Purok Consuelo, Barangay Labangal sa General Santos City. Sumala pa, mao kini sila ang mga miyembro sa dili moubos sa 200 ka mga lalaki nga giingong nagdemolish sa mga balay sa lugar pasado alas 5 sa buntag niadtong Domingo. Makita sab kining lalaki nga dunay dala nga shotgun. Kalma. Gani, makita kini mga balay nga nangaguba na. Wala. Sumala sa mga residente. Maayo na lang kuno kay gilayong miresponde ang kapulisan ug wala mahurot ka guba ang ana sa 200 ka mga balay sa lugar. Sa pagsuta sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, naabtan namo kining duha ka balay nga grabing pagkaguba. Usa niini gipanag-ihan sa pamilya ni Elena Habines kinsa nakurat gayud kuno sa panghitabo. Kuratan jud mi sir kay sayo pa jud kaayo sa buntag. Nya nag-time pod nga nagbati pug ko. Wala mi kabalo kay ang mga magbungkagay di ay nana sa among atubangan. Mga armado dira nagunong sa among atubangan. Matud sa Purok Chairman, wala kuno sila naingnan kalabot sa mong demolisyon ug duda sila sa mga nagpahigayon niini. Wala jud kay ang among nahibalan is ang Purok Karding ang naay balita nga na notice of demolition. Mang katong mga demolition team kagahapon sa city to siya. Dili wala jud mi kaila tapos mga batanon maskin nagatabon sila sa ilahang naong makita ni ilan nimo nga mga bata pa jud. Mga dili pa mga hamtong jud kaayo. Matud sab sa lokal nga kagamhanan, wala kuno'y koordinasyon kanila ang maong demolisyon. Base sa atong nabaw-an, walay coordination sa LG Jensen ang maong demolition ug until this time ginapaabot pa natong resulta sa investigasyon sa pulis ug kinsa ba tong maong mga tawhana ug posible kinsa pod ang nagpaluyo niya na. Dugang pa ni Attorney Balyeke, subject sab matud pa sa land conflict ang maong luna. Sanglit adunay duha ka managlahing partido ang nagaangko niini. Ang Olarte clan nagaingon nga parte kana sa ilang propiedad sakop sa Olarte Estate nga ginatawag. Mao bitaw tong maong nga mga nagpuyo diha no sa Olarte Estate mogawas nga for a reasonable price base sa tunabawan nga gipamanik nila no kaning mao nga mga lote nga ilang giokupar apil to katong mga subject sa demolition. Sa karon, padayon ang investigasyon sa kapulisan sa pagsuta kung kinsa ang nagpaluyo sa maong demolisyon. Wala sab hinoy na angol atol sa insidente. Sara, nanawagan karon og tabang ngadto sa lokal nga kagamhanan ang mga residente nga nawad-an og panimalay. Sara. Okay, daghang salamat Jess Tony Humamil.